Managlahing toy collectors nag-display sa ilang mga pinasahiing nga koleksyon atul sa pagsaulog sa usa ka mall sa General Santos City sa Father's Day sa Domingo. Aniyang dugang detalye. Klaseng toy collections ang gidisplay dinhi sa usa ka mall sa General Santos City pipila ka adlaw una ang Father's Day. Makita dinhi ang mga nagkadaiyang figures sama sa mga characters sa mga sikat nga mga salida ug uban pa. Lakip sab sa klaseng toy collections ang gidisplay dinhi sa usa ka mall sa General Santos City pipila ka adlaw una ang Father's Day. Makita dinhi ang mga nagkadaiyang figures sama sa mga characters sa mga sikat nga mga salida ug uban pa. Lakip sab sa gidisplay sa exhibit ang mga vintage motorbike nga usa sa mga hilig gayod sa mga amahan. Pipila lang kini sa gibida sa mga toy ug motorcycle collectors nga gitapok aron mopakita sa ilang mga koleksyon. Kining si Sigfred Signar, proud gayod nga apil ang iyang mga toy collections nga mga action figures nga gidisplay sa mong exhibit. Labi na kining usa ka artist ug toy collector nga si Bobby Piñafel na usapud kaamahan. Para ni sa mga papa o sa mga anak nila nga mag-bonding sila kay as you can see na may mga motorcycle, cars and toys. Overwhelmed po sa bilang isang ama as a collector din. Gikalingawan sab sa mga mall goers kining racing sa mga toy cars. Busa ang mga amahan, nalingaw gayod ilabi na nga kauban nila ang ilang mga banay. Murag ang stress nimo sa work, murag ma-relieve ka. Tapos lahi pod ang happiness nga iyang mahatag sa akong anak, sa akong family. Matod sab kang Jill Simini nga isip usa ka anak, importante nga ipadayag ang pagmahal ngadto sa mga amahan. There are a lot of ways para ma-express ang pagigugma sa mga anak sila ang amahan. Isa na ani ang pagpakita lang gyud og respeto. Alang sa mga amahan sa tibuok kalibutan, Happy Father's Day kaninyong tanan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess, Tony Humamil, para sa One Mindanao.